Ay, customer padulong, oh. Ay, kwarta-kwarta na punta ni ron. Stoy, may asim ka pa? Ay, siyempre. Dapa, kalami na ako. Adalma, kaya pa din mo. Murag hapit na mo ka ng anak. Buntis ka? Hindi na mo din. Mas, ayaw na hirap di. Basi mas stress ng buntis. Pariya man sila lamion bay. Asa may akong pilion ani bay? Puros man ang mga lamion. Sir, pilihan ako. Kay barato lang ako. Pangkapilang. Beto nga ragod ni. Basig dubok na na. Presko pa kayo ako, sir. Oy. Yawis. Pamaak man ko ani uy. Sayawid ko daw bi. Mura magkagabaton nga giasinan, Mads. Ayaw ni pilihan ni magwapa, oh. Di ka sa kuha. Unya, kaya pa dain nimo. Kaya, uy. Bisag butagay pa. Ligon-ligon pag iday na imong tuhod, Mads. Ah, unsa pa? Tek mo reklamo ng customer ha. Basin 5 minutes na kataman, Mads. Ayaw na sila pilia, oy. May pa ako pa yung pilion. Grabe siksihan nimo uy. Ay, girlfriend. Na, ay tuwala. Nahang laki. Panira man kayo ka, Mads, oy. Diri ala ka sa ko, sir. 150 lang. Anli na. Yati, kabrato ba? Ay, dubok na kayo na, sir. May pwede ka sa kuha. Presko pa kayo. Parehas tamo gusto ba? Naglibog lang ko kinsay akong pilion sa inyo. Ako na pilihan, sir. Mas labi pa sila, ha? Sir, ayaw na pagtuwala kay wala na asin. Hoy, hoy, hoy! Ay, sa mo pag-away be? Tanawa, gikasaba na hinunta sa customer. Mas maayo ani. Kamo na lang 5 akong i-take out. What? Maura man ang solusyon para di mo maglalis. Unsa man, Mads? Sugot mo? Oh, sige, sige, sige. Unsa man? Tara na. Tara! Agay, agay, agay. Hinaya ra, hinaya ra.